Nagsaulog kita karon sa atong popular nga kasaulugan sa solemne sa tanang mga santos. Kinsa man kini sila, mangutana kita karon. Dunay usa ka maestro nga sa iyang katekismo nangutana sa iyang mga bata. Mingon siya, unsaon man nga mahimong santos. Usa ka bata mitubag ug miingon, Sir, aron masantos, kinahanglan jud kang patyon o kinahanglan jud siyang mamatay. Tinuod mga igsuon, ang kasantos bunga sa pag-antos ug daghang dagway sa kamatayon nga atong makita sa atong kinabuhi. Dili lang ang physical death, kundi naa ang daghan nga mga aspeto sa kinabuhi nga pwede kitang mamatay. Ang atong unang pagbasa, maugyapon ang maong question, kinsa man kini sila? Miingon dinhi sa Revelation, gikan sila sa tanang nasod, banay, katawhan, ug pinulungan, ug nagbarog atubangan sa trono sa nating karnero. Nagbisti sila puti, ug nagbitbit sa mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan gikan sa Dios nga naglingkod sa trono ug gikan sa nating karnero. Kini sila ang mga tao nga diin ang ilang kaputli sa sapot gihugasan diha sa dugo. Ngan mga igsuon atong lantawon nga kining kasaulugan sa adlaw sa mga santos, nagsugod kini niadtong 4th century pa sa simbahan. Diin adunay daghang kayong mga martir sa simbahan ug gipangsulong na sa mga otoridad ang mga catacombs, katong mga gitaguan nga gisaulugan nila sa breaking of the bread. Nga tungod dito mas nidaghan pa ang nangamatay. So sa paghandom kanila nga nagsakripisyo ug nagula sa ilang dugo alang sa pagtuo, nan gisaulog ang paghandom kanila. Dili pa November 1 ang maong kasaulugan. Nahimo pa ning lokal lamang nga mga kasaulugan. Apan pag-abot sa 8th century, si Pope Gregory III naghimo nini nga opisyal nga kasaulugan diha sa Roma. Pag-abot sa 9th century, si Pope Gregory IV naghimo na nini nga opisyal na gyud nga kasaulugan sa kinatibuk ang simbahan o gibutang na kini sa November 1. Mao kana nga hangtod karon ato kining gihandom kay tinuod mga igsuon sa kabaga sa daghang nagsakripisyo, nagula sa ilang kaugalingon diha sa pagtuo, dili nato manganlan ang tanan. Naamantay mga dagko o gipanganlan nga mga santos. Sama pananglitan ni ining naadinhi karon ang founder sa Knights of Columbus, si Blessed Michael Given, naana siya sa ang sa pagka-blessed, no? Ang sa pagka-blessed. Unya kung naa og itugot sa Dios pinagi sa mga milagro, kana siya pwede o mabutang na po ngadto sa pagka-saint. Kining maong mga ang o mga dagway sa pagkasantos, kini silang nailhan. Pero kung atong lantawon, diha sa kasaysayan sa simbahan, ug hangtod sa atong panahon karon, daghan ang mga wael nga mga santos, waelhe nga mga santos. Ug karon mao ang ilang kasaulugan. Nan uban niya na atong lantawon nga diin di ay kining atong mga pag-ila sa atong kaugalingon,
kaning atong mga pangandoy sa atong kaugalingon nga unta kita malangit. Kinsa may di gusto malangit dire? Kitang tanan mangandoy matag langit, no? Tama ba ko? Kinsa man day musud sa langit? Kadtumang mga santos. Diba? Kinsa may resident sa langit? Kadtumang mga santos. Pero Father, diha sa Revelation giingon man gihugasan ang bisti nga puti sa dugo. Sa dugo. Sa dugo sa kordero sa Dios. Ug dili lang martyrdom ang dalan sa pagkasantos. Miingon si Saint Pope John Paul II sa canonization ni Saint Lorenzo Ruiz, few are called to be martyrs, but a lot are called to be witnesses of faith. Kana mga kaigsunan, nga diin mingon kita nan, kinsa man di ay gyuding mga santos. Nan, kung atong lantawon, ang atong ebanghelyo, nga mao'y gitawag nato Beatitudes, mao ni siya ang mga description sa mga santos. Kini sila ang nipuyo niining mga bulahan. Nahimo silang bulahan pinaagi sa pagpuyo niining mga beatitudes nga gisulti ni Kristo, mga dalan sa kabulahanan nga atong nadungog sa ebanghelyo. Nga diin sa ilang kaugalingon uban niini, they didn't conform to the world, but rather go against the current of the world in order to witness the goodness of the Lord. Pinaagi sa pagkabulahan. 9 or 8 beatitudes nga atong nadungog karon. Bulahan ang nagsubo kay sila lipayon sa Dios. Bulahan ang miila nga sila kabus kay sa espirituhanon kay sila ila ang gingharian sa Dios. Kining tanang mga bulahan dinhi, mao kini sila ang mga santos. Nya, kumingon kita, kinahanglan gyud ay mamatay, Father. Kana dayang gitawag nato living saints. Kadtong buhi pa si Saint Teresa of Calcutta, most of us look at her as a living saint. Tungod sa iyang mga buhat, tungod sa iyang buhat sa kabulahanan, nga nagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa uban o pag-alagad sa nanginahanglan. Mao na mga kaigsunan nga di ay, kung atong lantawon ang mga santos, pwede ka nga mahimong living saint, apan nagpadayon ka sa imong kamatayon sa kaugalingon, alang sa kaayuhan o sa pag-alagad sa uban. Kana ang dako kaayo nga hagit diha kanato. Nga diin di ay diha sa mga wala na ngalanan nga mga santos sa simbahan, sa atong pagsaulog karon ang atong pangandoy unta kita maiusa ngadto kanila. Unsaon? Basahon nato pag-usab ang atong gitawag nga beatitudes ug atong paningkamutan kini sa pagpuyo diha sa atong kinabuhi. Ang pagkasantos, mga igsuon, dili padato ay. Ang pagkasantos paubsanay. Ang pagkasantos gani papubrehay sa espiritu. Ang pagkasantos maugayod ang pagdawat nato sa pagsunod kang Kristo. Busa uban niini karon nga kasaulugan, dili lang kita mangandoy o mutan-aw kanila nga mga santos, kundi unta kita usab moingon sa atong kaugalingon, ako maningkamot sa pagkasantos diha sa dalan nga ako andam nga moantos sa akong kaugalingon sa Kristohanong kinabuhi alang sa pag-ula
adlaw-adlaw sa akong kinabuhi ngadto sa Dios o ngadto sa uban. Busa atong lantawon nga karong Eucharistia, dinhi kanunay nagkuha og kusog ang tanang mga santos. Unta makita nato nga ang Eucharistia mao po'y atong kusog, mao po'y proseso nga diin sugdan ang atong kaisog nga muharong nga ato usab nga labhan ang atong kinabuhi o ang atong kalag o ang atong pagkabuhi diha sa dugo ni Kristo aron unta kini maputli diha sa atong mga pagpaningkamot sa pagsunod kaniya. Busa atong ipadayon ang Eucharistia uban niining mga dagway sa pag-ampo karon sama sa Salmo Responsorio kita usab muingon ngadto sa atong Dios karon, Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang mga tumutuo nga unta nangandoy nga mahimong santos uban sa mga katawhan nga nagpadayag sa pagtuo, nagbarug sa pagtuo diha sa ilang kinabuhi. Amen.